na niya is padayon pa ba daw siya pag-communicate sa iyang amahan or undangon na lang niya ang communication nilang duha. So mga ka-feelings, open no, pwede mong mukaan sa atong discussion this afternoon. Send ang inyong mga mensahe dito sa atong Smartline o syempre sa atong comment section sa atong official Facebook page nga live nato karon. O karon pod atong una natong paminawon ang itambag ni Ate Will sa atong letter sender. Yes, maing hapon ka nimo Raymond, no? Hindi ka nag-iisa, marami kayo. So, inana gid Ate Jane ang atong kanang feeling siguro kung kita na nabilong diha as illegitimate child. So, dili malikayan nga naagyog kay medyo insecurity sa imong pagkatao. Labi na gayod kung ang imong naglong ka nga makita ni imong amahan, and then sa iyang status karon imbis nga nagpakita na karon nagpakita na sa iya pero naa siya mga question katong niyon ipadayon ba niya. So sa ako lang Raymond, ipadayon ayaw miingon nga dili maayo nga magbaton ka og kanang mga medyo hatred sa imong amahan kay utang loob nato ang atong kinabuhi sa atong amahan, no? Kay dili ka bisag wala ka atiman na or anak ka sa gawas or illegitimate child ka sa imong amahan apan natawo ka diri sa kalibutan tungod niya. So bisan siguro wala naman tay mga reason behind nga nung wala siya nagpakita sa imo o nagpaila sa imo kaniadto pa tungod siguro sa mga rason wata kabalo kung ang iyang kami niyon pud kay matud pa nimo nga gipa-eskwela lang siya sa iyang asawa nga kwartahan. So wata kasayod sa tinuod nga kinabuhi niya Raymond kung hiniktan pud siya didto sa iyahang pamilya, no? Kanang medyo dili bitaw siya free Ate Jane with kay na ay mga dominante nga mga asawa. So labi na kung kwartahan sila, feeling nila nga nahimo kang tao tungod na ko. Murag inana ba? So yes, siguro nahadlok ang mapanumbat Ate Will. So na siguro fair ang imong amahan nga mahibalan nga naa siya anak sa gawas kay nganong wala ka gi-introduce sa iyang pamilya. So siguro sa ngadto-ngadto mahibalan na kung mahatagan niya siya igong kaisog, no, nga mo atubang o magpahibalo sa iyang pamilya nga naa sila igsuon. Kung ra ba Ate Jen kay the last hour na, panahon na sa kanang last breath ay pa isulti nga kanang magtugon-tugon na bitaw. Ano pa magpahibalo? Yes, ay pa magpahibalo ng uban nga naa sila anak sa gawas. So inana kay tungod nga naa sila gihupta, naa sila kanang gikahadlukan nga mahitabo kung makabalo ang pamilya nga naa sila anak sa gawas kung unsay mahitabo kung biyaan ba siya or awayon ba siya kanang mga under di saya nga tipo. So di mahadlok silang asawa masulti, dapat unta ipaglaban, no, nga tinuod ang nahitabo nga naa kay anak sa gawas or na ay imong obligasyon sa gawas. So dapat imong ipahibalo sa imong mga anak pod nga mga legitimate kay patas na ba karon legitimate ug illegitimate child is patas na og kanang ma-inherit sa side lang po sa father or sa mother kung naamang gani. So dili na ingon nga ato ngayon nato nga itago apan sa rason siguro Raymond ang imong amahan nahadlok or kanang medyo dili siya gusto nga kanang mamansahan siguro pod ang iyahang dungog sa iyang pamilya or sa iyang imahe sa iyang pamilya, sa iyang kwartahan man kaha nga asawa. So inana mo na iyahang mo na iyang gi-preserve o nga mahimo siyang deserving father o deserving nga husband sa iyang wife nga ingon nga buutan siya apan na day tinaguan Ate Jane. So inana, so sa imong feeling karon Raymond dili ka na mo ma-blame. Siguro inana gyud nga naagyoy imong bisan miingon ka nga wala ka naglong sa love sa imong papa apan atong makita nga isip anak in reality mangita gyud ta og pag
paghigugma sa amahan o pag-care sa usa ka amahan kay mo ginay tinuod bisag mo limod ka pero tinuod gid na nga feeling Ate Jane sa mga anak, di ba? Mo nang dili dapat nato ihikaw kung dapat isultian sa tinuod nga inana ang imong amahan, inana so kinsa imong amahan, kinsa imong inahan, dili nato ilimod kay aron andam ang bata. So kay aron dili magka problema. Kay naagid na sila yung mga mo feel gina sila discrimination Ate Jane. Bisan sa social kuano kanang sa social aspect sa atong kuan palibot sa atong mindset sa usa ka illegitimate child na na siya fear, na insecurity, na ay mental kanang mga burden ba. Kay bisan wala ka ni sulti apan makita gid na sa mga psychologist nga makita gid na niya nga rason nga naa ginay mga kahadlok or mga insecurity nga feeling sa mga illegitimate child. Bisag dili pa kamo sulti kay na may uban nga lain ang imong gisulti pero ang imong tinuod nga feeling lahi. Pero sa mga pag-study mao gina siya kay ang amahan ato ginang pangitaon ang ila untang tinuuray nga pag-provide sa ato o paghigugma, pag-protect kay sila gid ang atong encourager or sila isa man sa amahan nga maghatag og encourage sa mga anak mag protect sa di ba magpalaban ta ate Yes. kung una unsa-unta mo dagan ta sa ato papa kay magpalaban so inana ang atong feeling isip anak so mo nay imong mayon ka nga gihulipan sa imong apuhan mga uyuan pero lahi man gyud ang love sa usa ka amahan kay naaman pod na sila gitagan na nga paghigugma para sa imo kay tungod kay gidoble nila kay tungod kay wala kay amahan pero lahi gid ang feeling nimo nga kung imong na experience ang pag-love sa usa ka amahan. So sa ako lang ayaw iundang ang imong pag-communicate sa imong amahan. Hinuon himoa nga maduol ka sa iya pangutan-a kung nga unsay rason nga wala ka paila-ila sa iyang mga anak o sa imong mga half brother or sister o ganong wa pug ka gipahibalo sa iyang isawa nga naa siya'y obligasyon sa gawas. So inana ang imong buhaton kay bintra sayo pa Ate Jane di ba dapat iyang magpaila siya no iyay paila yang kaugalingon ug akong kuanon ako amahan ug dili ka mo kuan nako mo mo hatag na ako karon mo anak ko sa inyo kanang inana ba kay aron mo rag imong saywar imong aman kay ngano imong kuanon siya imong i-force jud ba nga man ka sulti jud siya sa imong nganong gilimod ka nga tinuod imo man siyang amahan o ikaw iyang anak. So murag dili mawala Ate Jen kung mahiubos pud ta nganong inana no isip anak. So dili nato malikayan Raymond nga inaana ang imong gibati pero ang among ikasultiduhan ni Ate Jane diri nga pagpaduol sa imong amahan kay bisan late na apan naapay chance nga ma-feel nimo ang paghigugma sa usa ka amahan. Ug maura toy ako ikasulti ni Raymond Ate Jane ning kaponan. Okay, salamat Ate Wilna sa imong sa imong point of view. And sa ako apod medyo maigo mo ko diri gamay. Bitaw no. Dinara sa punto nga gitaguyod. And sa ako gi-assume nako Ate Wil nga wala gihikaw sa iya ang ang kamatuoran about sa iyang standing and sa iyang amahan kay para sa ako wala nakatel siya siguro probably nakatel siya nga okay siya o wala siya nga ingon nga unauhaw sa attention sa usa ka amahan tungod kay gipa-feel sa iya sa iyang mga uyuan og sa iyang lolo. Siguro kana nga mga time during that time na naistorya na nimo during that time nga wala pa nimo na communicate or wala pa nimo na himamat di man personally pero kanang communication gani between sa inyo gyud duha nga mag-amahan. Makaingon siguro ka nga kanang wala ka na uhaw or wala gyud kaingon nga naglong or nanginahanglan sa imuha nakaingon ka nga kaya nimo not until the time nga na-communicate nimo siya and dili nimo ma-deny para sa
sa ako lang ikaw galing dili nimo mai-deny nga na agyud nang gitawag nila og lukso ng dugo katong susama sa atong natapikan kagahapon no lukso ng dugo nga bisan pa man wala mo nagkailahanay wala mo nagkauban pero ang instant connection between sa kanang ginikanan to anak to ginikanan lisod na nimo nga ako naagyoy something nga mo connectar sa inyong duha bisan og wala pang may bonding moments wala pang may mga time nga nagkauban mo or nagkailhanay mo personally naagyud na kuan gyud na nimo ma-feel na nimo so diri nga time during the time nga naila-ila nimo siya na communicate nimo na contact nimo and then naapag mga time nga maingon man ka nga maihap ra ang mga financial nga naitabang niya pero dili pod para sa ako no dili na nimo ikalimod nga medyo na kuan ka no na ay something feeling at will nga medyo something nga na-relieve ka or something nga medyo makorek nimo pod imong kaugalingon dili dai totally ingani pero yes, Jane. oo medyo nakuan ka nga nihuna-huna pud ay gihapon sa ako bisan og wala sila ingon nagkadayon or wala mi gipanindigan and then all of a sudden nabali na pod nabawi na pod tungod kay nawala na pod siya og kalit. Yes, mo nagingon nga kaning mga out of wedlock mo nga mga children. So di gina ug ako lang sa akong kaugalingon dapat kung panindigan no katong kasagaran gyud mga nahimo na disgrasya kuno ang baba na disgrasya tungod sa maayong sabot di ba and then kung naana dili na i-deny na so luoy taon ang mga babae Ate Jen yes maunay nahitabo sa iya at Will nga pasalig lang unya wala nagpahibalo nga naa day obligasyon medyo part ta sa mga sa mga part or biktima ta sa mga ingon pa mga pasalig mga matamis nga mga saad nga yes gihimo lang ang saad aron pakiyason maayo makanta si Ate Flora na Ate Jen oo relate much awan sa ba no managing nga biktima ta sa mga matamis nga mga pasalig nga mga saad pero dili kaya nga panindigan so para sa ako makaingon ta nga actually dili man kinahanglan nga mag-uban mo, magkuyog mo, magpabilin ang inyong communication para ingon nga nagtahod or niila ka sa iya isip amahan. Para sa ako if ni-reach out siya sa imuha and then ingana ra ang ang dagan naa ka sa roller coaster ride nga mo feel ka ga high na unya nikalit lang kag ka disappoint na daw na pud ka og balik tungod kay nawala lang siya og pinakalit murag gugma gighost ra okay so unya makakuan na pod ni U-turn na pod og pinakalit makaing ka sakto gyud ay sila na ay mga ingana nga mga feelings nga di gyud nato malikayan pero para sa ako dili man nato malikayan at least ma-minimize nato ang impact ana nga mga ingana matawag nato nga downfall siguro nag-expect ka nga something ingana kay ni communicate na lagi siya og nagpadala na siya dili pod siguro Ate Will makaingon ta nga hipokrito na lagi mo ingon nga wala dili man to gihapon makatabang naagi hapoy bisan pa og dili siya ingon nga nakasuporta gyud at least nakahatag sa imo og gamay nga relief or happiness so isip bisan dili ingon in terms of financial support bisan na lang mga og dili kaya na may uban nga ginika na amahan nga dili gid kaya mohatag ana apan ato sabton pero sa iyang case nga kwartahan so diha nato test pod ang iyahang ma-sure ang iyang feeling isip nga na isip anak nga na adyo kay feeling of parang mahiubos ka Ate Jane nga nung wala ka atupagi o wala ka hatagi og allotment or support nga isip anak or di ba katong gingon niya nga wala siya na paila-ila so pasabot wala siya wala dili siya kaya nga barugan kanan so maunay gingon nako nga di man nato na malikayan nga mga pagbati pero ma-minimize nato ang impact ana sa atong kaugalingon sayod akong nahibalaan nga mga illegitimate child nga malipay sila kaayo kung makaila sila sa ilang tinuod nga emahan or nga, di ba? Murag something inga na nga at least naila ko wala man sa imong nang sa unahan sa imong sulat ingon ka nga wala ka ingon nga na uhaw gyud sa iya ha so ipadayon lang to didto lang sa point nga medyo nakuan ka no nga ni communicate siya normal na nga pagbati nga medyo na ay disappointment kaya
bisan pa siguro og dili aminon mo abot ni na kuan ako no nga ni feel ka og kanang kalipay nga gi-acknowledge kaniya or nakig-communicate siya. Kaso lang kay wala gyud ka ingon nga kaya niya nga barugan na para ipaila-ila sa iyang pamilya, and wala pud ta ka balo kung unsa gyud mga reasons niya. So taken for granted ra ka, madumduman ra ka og kung gustuhon niya pabilin nga maglig-on ka, dili na lang para sa iya ha, kundi para sa imong kaugalingon og syempre sa imong inahan og mga apuhan nga maoy nagpadako sa imo. Siya Ate Jane, dili naman siya minor. So na siya kaugalingong paano huna-huna o desisyon kung unsa maayon sa dili unsa iyang buhaton. Ingon pa lagi niya, kana ganing gingon nila na go with the flow ra ka. Makamao ka nga mo acknowledge or mo appreciate sa effort, pero makamaupod ka nga didto ra taman, dili ka mo ingon na sobraan ka dependent para dili ka malabihan og masakitan, para makakuan ka no kung unsa may galing mga kanang plano nimo sa kinabuhi, naabag gahapon ang imong focus, dili ka ma-distract para failure man siya sa iyang kuan, malayo ka sa iyang na mga nakabuot nga mga desisyon. Correct. So, mga ka-feelings, maurtong ang among encouragement karon sa atong letter sender o manghinaot pud mi nga na ay kung naa may mga susama din ha nga ingani ang gibati pud no nga na ay mga pagduha-duha o murag feeling nila giduwa-duwaan sila sa kuano sa higayon. Siguro ang pinakakuan lang nato karon is i-guard nato atong kaugalingon nga mga pagbati para hinay-hinay nato pag-conquer ang mga challenges sa atong sa atong kinabuhi, magpabilin tang malig-on na bisan pa man sa mga hagit sa panahon. Mga ka-feelings, ang atong quote for the day gikan sa itsallyouBoo.com. Nagi-quote ni Sir Ralph Waldo Emerson, nag-ingon diri, nothing can bring you peace but yourself. So sa mga in troubles karon no na ay mga gikalibgan karon, mga tungod kay na ay nag-contribute sa inyo nga mabother mo or unsa na mga something nga naghatod sa inyo sa roller coaster ride nga pagbati. Usa lang ang ang akong ika-share karon no. Kamo lang gyud sa inyong kaugalingon ang makahatag or makatagbaw or makahupay sa inyong gibati karon nga mga kalisod or kalibog, kamura sa inyong kaugalingon ug ang makahatag of peace of mind. Ug karon mga ka-feelings, ang atong Bible verse gikan kang Ate Will. Yes, gikan sa Matthew 6:25. Nag-ingon, therefore I say unto you, take no thought for your life, what ye shall eat or what ye shall drink. Maunay giingon Ate Jane nga ang Ginoo ang provider nato sa tanan. So dili ta magkabalaka kung unsay atong atong mga gikinahanglan adlaw-adlaw kay naa ang Ginoo nagtan-aw ni anak kanato. Ang angay natong kabalakan niingon ang Ginoo nga atong kinabuhi sa after death kuno Ate Jane. So mo na atong pangandaman ang atong ikaduhang kinabuhi, kay dili daw ta angay mag-andam or dili ta angay mabalaka sa atong mga panginahanglanon tanan diri sa kalibutan, kay naa ang Ginoo nag-provide kanato ni ana. Maog yun. Okay, wala naman tay igong oras aron ikapadayon kini atong programa. Magdungog-dungog dapod kita og mga adlaw kauban sa atong ate sa kahanginan. Kini si Ate Will. Og kini si Ate Jean, ang atong kauban sa control, si Engineer Primo Flores. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.